pagtubag, nihilak ka, kay may anak ka na, di ay ugdunay bana. Kanindot sa baybay mga idol, diri ko mamahaw ron, pero mamahaw ko kaning usa ka sipi nga saging. Kailan may kumakain ng saging ka. Ninduta day maglaag-laag diri sa baybay mga idol. Makinomdom ko diri sa kong ex, makakanta po ko ani. Sa akong katri nga higdaanan, nangandoy nga ikaw inday makauban. Oh my God! Gayon nga ako mingawon, nangandoy nga mutawag ka sa akong cellphone. Ug sa kalit mikiring ang cellphone ko, sa imong pagtubag siyak ako. Akong ipalit nga usa ka sipi nga saging doon tanikaon mga idol, kay lami kay ni sa atong kalawasan. Di ata mukaon og kanon, anira atong kanon tirada saging ba. Grabe katawhay sa akong paminaw diri sa kadagatan, no? Relax kayo ang ginawa.